Bueno higala igsoon maayong buntag kaning tanan nining atong programa karon pangutana elder nining atong tulumanon igsoon. Kung gusto mo mangutana 0935492246 ang atong number kung gusto mo nga mangutana igsoon. Dunat tay pangmustahon ni sa di patamo tubag sa mga pangutana dinhi igsoon sa pangutana elder. Dunat tay pangmustahon sa mate labi na sa ato nga mga kaigsunan diya sa mati, labi na diya sa laak igsoon diri sa mati nga paingon diri sa lupon. Doon tay mangusta diya sa mga kaigsunan nato diha nga diin kanunay nagsubaybay ni atong tulumanon pangutana elder igsoon niining kabuntagon. Nangusta po ko dito sa dapit sa Cebu, labi na sa ako mga parinti diya sa Karkar Cebu, ug labi na diya sa Katigbian Bohol. Doon tayo makagsunan diya sa pagtuo nga diin atong ikahimamat diha sa atong pagsimba diha atong miyaging mga tuig dito tayo igsoon. Ug labi na diya sa Mako igsoon sa Mapaang, labi na sa atong makagsunan diri sa dapit sa Libay-Libay, sa Sangab, New Asturias, ug sa Tayrah, Anibungan, labi na diya sa Concepcion, padagan diri sa igsoon sa Mabini, Pantukan. Doon na tayo makagsunan nga nagsubaybay ni atong programa pangutana elder. Sa atong pagpadayon igsoon, doon ay pangutana diri. Matud pa dinhi pangutana elder. Pangutana elder, matud pa dinhi sa iyang pangutana. Atong himon igsoon ang iyang pangutana. Pangutana elder. Lucas 9:59-60. Muna igsoon ang iyang pangutana. Doon na sa teksto nga gihatag. Lucas kapitulo 9 bersikulo 59 hangtod sa 60. Ato ning basahon igsoon ang iyang pangutana basin duna sa gikaligal ini. Ato ning basahon sa Lucas 9 bersikulo 59 hantod sa 60 igsoon. Mato pa din sa 59. Ato ning basahon 59. Matod pa dinhi sa 59 hantod sa 60 igsoon. Og day usa nga iyang giingnan, sumunod ka kanako apan kini mitubag kaniya. Ginoo, tuguti una ako sa pag-adto sa paglubong sa akong amahan. 60 apan si Jesus mingon kaniya, pasagdi ang mga patay nga maoy magalubong sa ilang kaugalingong mga minatay. Apan sa imong bahin lumaka ka ug imantala mo ang gingharian sa Dios. Dinhi igsoon duna siya pangutana sa Lucas 9:59-60 nga matud pa ni Kristo ang tao iyang giagda nga diin mo uban niya, pero ang tao wala mo bilibad, pero naghan niya ang tao. Nga matud pa ni Jesus, tuguti una ako sa ulis balay kay ilubong sa akong amahan. Pero ingon si Jesus, pasagdi ang mga patay nga maoy magalubong sa ilang mga minatay. Dinig so nato nakita nga sa tubangan sa Ginoo, kung balibaran nato ang Ginoo, matud pa sa Ginoo, patay ka na sa iyang atubangan. Kaya nga naman ang mga patay, pasagdi ang mga patay nga maoy malubong sa ilang mga minatay. Mao na igsoon nga ang kinabuhi ning tawhana giingnan sa Ginoo nga pasagdi ang mga patay nga mao'y magulubong sa ilang mga minatay. Dini igsoon nakita na to nining kalibutan na dunay daghang mga buhi, pero sa tubangan sa Ginoo patay na sa igsoon. Kaya nga man kung imong balibaran ang Ginoo sa buhat ni igsoon, ingnon ka nga mahimo kang patay diha sa ating tubangan. Sa minteryo igsoon ato nakita na adito ang mga patay. Pero matud pa ni Kristo nga ang nangamatay mabuhi pag-usab.
Atong basahon dinhi sa Juan 11. Juan 11 bersikulo 25. Unsay giingon niya dinhi sa Juan 11 bersikulo 25. 11 bersikulo 25. Matud pa dinhi sa 11:25 sa Juan. Atong basahon igsoon. Kay dito sa cemetery igsoon dunay mga matay dito, pero matud pa ni Kristo dito nga tuas sa cemetery igsoon. 11:25. Matud pa dinhi sa 25. Si Jesus miingon kaniya, ako mao ang pagkabanhaw o ang kinabuhi, ang usali kanako bisan siya mamatay, mabuhi siya pag-usab. Igsoon dinhi atong nakita nga bisan tod naa sa sementeryo pero nakita ni Kristo daghan dito nga patay nga sa iyang pagtanaw buhi pa. Kaya nga naman matud pa niya, ako ang mao ang pagkabanhaw. Bisan siya mamatay, mabuhi siya pag-usab. Mo sa ato pa sa sementeryo dunay patay pero pagtanaw sa Ginoo buhi pa sa igsoon. Una giingon niya sa tao nga yang giagda nga pasagdi ang mga patay nga mao magalubong sa ilang mga minatay nga naman dunay patay nga sa pagtanaw sa Ginoo buhi pa. Duna po'y buhi sa pagtanaw sa Ginoo patay na. Atong basahon. Unang Timoteo 5:6. 5:6 matud pa dinhi, apan ang babaeng balo nga mapatuyangon sa kaugalingon patay na bisan samtang buhi pa siya. Dinhi igsoon nakita na to nga pagtan-aw ni Kristo dito sa lubnganan dunay mga patay, pero matud pa niya bisan siya namatay mabuhi siya pag-usab. Pero pagtan-aw ni nining usa ka bae nga matuyangon sa kaugalingon, matud pa niya buhi siya pero patay na. Sa ato pa dunay buhi nga pagtan-aw sa Ginoo patay na igsoon. Muna nga dunay buhi nga sa pagtan-aw sa Ginoo patay na. Muna nga ang Biblia nag-ingon nga bisan siya buhi pa patay na. Kaya nga naman patay sa pagtuo. Busa ang imong pangutana igsoon natubag nga dili tanan nga mga buhi nga sa pagtanaw sa Ginoo buhi na gina siya. Dunay buhi nga sa pagtanaw sa Ginoo patay na. Duna po'y patay sa pagtanaw sa Ginoo buhi siya. Kay pag-abot sa adlaw sa paghukom, banhawon ang mga patay nga mga matarong, unya ang mga buhi nga dautan mamatay ni sa igsoon. Muna dunay patay nga buhi. Ikaduhang pangutana igsoon Rita. Dunay pangutana diri, matud pa ni pangutana elder. Matud pa ni Brother Kenneth Bustamante nga Katolikaw daw ang tinuod nga iglesia. Basahon na ito igsoon. Kinsam na si Kenneth Bustamante nga nagtudlo nga ang tinuod nga iglesia mao ang Katoliko. Atong basahon igsoon. Dinhi sa Mateo 16 bersikulo 18. Kung ang pagtudlo ni Kenneth Bustamante matud pa niya ang tinuod nga iglesia mao nang Katoliko. Atong basahon kung ato bagyong mabasa kanang iyang gipamatud-an 16:18 sa Mateo. Matud pa dinhi sa Mateo atong basahon aron masayran gyud nato ang tinuod nga iglesia. Kay matud pa ni Kenneth Bustamante nga ang tinuod nga iglesia mao nang Katoliko. Basahon nato sa 16 bersikulo 18. Si Kristo gyud mao ang nagtukod sa iyang iglesia. Matud pa niya, og sultihan ko ikaw mao si Pedro, og sa ibabaw ni ining bato pagatukuron ko ang akong iglesia. Og ang mga gahom sa kamatayon dili gayud makabuntog kaniya. Dinhi sa nagtukod si Kristo og iglesia. Ang iglesia nga iyang gitukod wala niya butang pangalan. Matud pa niya giingnan ni Pedro, ikaw mao si Pedro, og sa ibabaw ning bato pagatukuron ko ang iglesia. Wala gyud butangi og pangalan ni Kristo ang gitukod niyang iglesia. Ambot karon sa kalibutan pagkadaghan sa reliyon gipamutan ng pangalan. Imbis iglesia ang gitukod ni Kristo, gibutangan na mga pangalan. Doon na iglesia sa Diyos, iglesia sa bato, iglesia ni Kristo, pertindaghana. Iglesia Katolika, pertindaghana ang ipamutang nga pangalan sa iglesia nga gitukod ni Kristo. Ingani ba kaigsoon?
Sa unsang paagi maila na to ang matuod nga iglesia? Pinagi ba sa pangalan? Atong basahon. Kung pinagis pa ba sa pangalan, maila ang matuod nga iglesia. Unang Korinto 11 versikulo 16. Atong basahon dinhi. Kung sa unsang paagi maila ang matuod nga iglesia basig sa pangalan. Kaya ang iglesia nga gitukod ni Kristo gibutangan ng mga pangalan. Atong basahon 11:16 matud pa sa balaan nga kasulatan. Apan kung aduna may makiglalis bahay niini, pahibalua siya nga ako o ang mga iglesia nga iya sa Dios wala mag-ila og batasan nga lahi niini. Maila ang matuod nga iglesia nga gitukod ni Kristo dili pinagis pangalan, maila pinaagi sa batasan. Igsoon, matud pa ninhi, apan kung aduna may pakiglalis bahay niini, pahibalua siya nga ako ang iglesia nga iya sa Dios wala mag-ila og batasan nga lahi nini. Igsoon, karon ang mga reliyon klase-klase na ang mga pangalan. Pero matud pa ni Kristo kun na may makiglalis ini, ingna siya nga ang iglesia nga iya sa Dios wala mag-ila og lahi nga batasan. Sa ato pa igsoon, ang matuod nga iglesia maila dili sa pangalan, maila pinagi sa batasan. Pinagi sa batasan. Muna nga ang matuod nga iglesia si Pedro ang gibinlan. Matud pa niya, ikaw maus Pedro, ug sa ibabaw ning bato pagatukuron ko ang akong iglesia. Dunay Pedro nga gisaligan inya giinsa, ani ay Yahweh akong ihatag nimo. Kung unsay imong buhian sa yuta, buhian sa langit. Kung unsay ginapos yuta, ginapos langit. Dunay Pedro nga gibutang dinhi sa matuod nga iglesia. Ato ra gong basahon dinhi igsoon sa Mateo 16 versikulo 18. Ato ning mabasa dinhi sa balaan nga kasulatan. Matud pa nini, og sultihan ko ikaw nga ikaw maus Pedro, og sa ibabaw ning bato pagatukuron ko akong iglesia, og ang mga gahom sa kamatayon dili gayon makabuntog nini. 19, og hatagan ko ikaw sa mga yawi sa gingarian sa langit, og bisan unsay imong pagabukuson dinhi sa yuta didto sa langit, pagailhon kini nga binugkos. Kung unsay imong binuhaan sa yuta dito sa langit, pagaisipon kini nga binuagan. Dini igsoon nakita na to ang matuod nga iglesia dili maila pinagis pangalan, maila pinagis sa batasan. Kaya nga naman kung dunay makiglayos mahituon ini ingna siya nga ang iglesia nga iya sa Dios wala mag-ila og lahi nga batasan. Sa to pa ang batasan nga atong ilhon kanang nagtukod sa iyang iglesia mao si Kristo. Unya ang batasan ni Kristo kay Lucas 4:16 nga miadto man sa sinagoga nagsimba sa adlaw nga Sabado, mo nay batasan ni Kristo. Adi lang ta adto kay nganuman basig paborto sa mga sabista anhita ni Pedro. Unsa may batasan ni Pedro igsoon? Ato rang basahon kung unsa ang batasan ni Pedro. Kay mo na lang ato sunugon, di lang ta musundog atong batasan ni Kristo kay moingon man mo nga pabor man na sa sabista. Anhita sa batasan ni Pedro. Kung ang matuod nga iglesia, kung nagtuman ba, nagsunod ba sa batasan ni Pedro igsoon, di lang to sa batasan ni Kristo, kay batasan ni Kristo maadtuman sa sinagoga sa adlaw nga Sabado, nagsimba, nagbalaan sa adlaw nga igpahulay. Anhi lang ta ni Pedro. Kay mingon man to bias man na kay sabista man na. Anhi ta Pedro. Unsa bay batasan ni Pedro igsoon? Juan buhat 10 bersikulo 25 og 26 igsoon. Unsay batasan ni Kristo nga mo ni atong sundon. Matud pa din sa 25. Og sa pagsulod ni Pedro sa balay ni Cornelio misugat sa pagdawat kaniya og mihapa sa iyang tiilan misimba kaniya. Apan gipatindog siya ni Pedro nga nag-ingon, tumindog ka, ako usab tao. Dinigson si Pedro nga gibinlan sa iyang iglesia. Wala gyud magpasimba. Wala magpasimba pero kana si kinit Bustamante Bustamante. Ang ilang pundok nga maingon sila ang matuod nga iglesia. Unya nagsimba ni Pedro
napirting suko ang Pedro ana. Kasi Pedro gibinan si Yahweh, wa man magpasimba gani. Unya simbahon si Pedro, pistahan pa. Nya moingon pa nga kamo ang tinuod nga tinuan, dili igsoon. Ang tinuod nga iglesia nagagad sa batasan ni Pedro. Unsay batasan ni Pedro? Gisimba siya ni Cornelio pero matud pa niya, tindog, ayaw kong simbaha kay sama ko nimo tao. Muna igsoon ang matuod nga iglesia nga atong batunan mao kanang iglesia nga dili simbahon si Pedro. Karon daghan maron ang mga iglesia nga wa gyud mosimba ni Pedro. Oh, unsa pa si Juan Igsoon, si Pedro. Wa ka magsimbang ni Pedro. Pero unsa may batasan pa ni Pedro? Dinita sa Pedro, unang Pedro, ikadong Pedro 2:1. Unsa pay batasan ni Pedro? Si Pedro dili magpasimba. Kung kanang imong iglesia karon nagsigsimba ni Pedro, adi na matuod nga iglesia. Kaya ang matuod nga iglesia dunay Pedro nga dili magpasimba. Oh, dunay Pedro nga dili magpapista. Unsa pay batasan ni Kristo? Maingon ang uban nga kami matuod nga iglesia kay wa mi magsimba ni Pedro. Tanaw nato si Pedro. Ikaduhang Pedro 1 versikulo 1. Gikan ni Simon Pedro nga sulugoon og apostoles ni Kristo alang kanila nga nakadawat sa pagtuo nga sama sa kabilinhon sa among pagtuo pinagi sa pagkamatarong sa atong Dios ug mangluluwas nga si Hesukristo. Unsay batasan ni Pedro igsoon? Dili magpasimba. Unsay batasan ni Pedro? Nag-ila ni Kristo Dios ug manluluwas. Moingon ka nga kami matuod nga iglesia, nag-ila ba ka ni Kristo nga Dios ug manluluwas? Kung ikaw nga iglesia wa ka maila ni Kristo nga Dios ug manluluwas, dili ka iglesia nga kauban ni Pedro. Kay ang Pedro nga naa sa iglesia nga gisangunan si Yahweh, gitagaan si Yahweh, dili magpasimba. Ang Pedro nga naa sa iglesia nga gibutang ni Kristo, nagtuo nga si Kristo Dios ug manluluwas. Muna nga tinuod nga iglesia igsoon, maila pinagi sa batasan. Amo uban mingon nga kami wa mi magsimbang Pedro. Kami tinuod nga iglesia kay si Pedro nagtuo ni Kristo nga Dios ug manluwas, kami nagtuo mangsod. Matud pa sa ubang nga pundok. Tanaw na ko unsa pa ang batasan ni Pedro igsoon. Dinita sa buhat 10 ikatulo nga batasan sa pag-ila sa matuod nga iglesia igsoon. Buhat 10. Matud pa dinhi sa 5. O karon nagsugo kang matud pa des 4 og siya mitutok kaniya uban sa kalisang unsa man unta Senyor. Matud pa dinhi sa 5 ug karon nagsugo kag mga tawo ngadto sa hupi. Matud pa ni Cornelio o gipadala nga ni usa si Pedro nga Simon Pedro nga Pedro ug siya na sa pag-abot sa Simon si Pedro sa pagpapanit kinsang balay ana sa ubay sa dagat. Matud pa dinhi sa 15. Matud pa des 13 og miabot kaniya ang usa ka tingog nga ningon, tumindog ka Pedro, pag-ihaw og kumaon ka. Apan si Pedro miingon, dili ko Ginoo kay wala pa gyud ako makakaog dili binalan o mahugaw. Igsoon, kining Pedro nga gibilan si Yahweh sa matud nga iglesia, dili mukaon og mga butang mahugaw. Kung kanang imong iglesia karon mukaon bisag unsa, di na tinuod nga iglesia. Kay nga naman ang iglesia nga gitukod ni Kristo dunay Pedro nga gibutang. Nag-ila nga siya dili simbahon. Nag-ila ni Kristo Dios ang manluwas. Unya kining Pedro nga gibutong sa matud nga iglesia, di gyud siya mukaon bisag unsang butang mahugaw. Kaya gipakitaan siya pananaon. Dito ang upat ka kantos habol, dito ang tanang matang sa manap. Ingon ang Ginoo, hala Pedro, tindog kaon gihaw. Ingon si Pedro, dili ko Ginoo, kay wala pa ko makakaon og butang mahugaw sa mga manap. Sa ato pa ang iglesia nga
tinukod ni Kristo igsoon maila pinagi sa batasan. Ang batasan ni Pedro di mo kaon bisag unsa nga hugaw butang mahugaw. Kung kanang imong iglesia karon nagtudlo nga makaon na tanan, dili na matud nga iglesia. Kay ang matud nga iglesia dunay Pedro nga di mo kaon bisag unsa. Ang tinuod nga iglesia dunay Pedro nga simbahon ta siya ni Cornelio matud patindog. Ayaw kong simbaha kay sama ko nimo nga tao, dili magpasimba. Ang tinuod nga iglesia nga gitukod ni Kristo dunay Pedro nga nag-ila nga si Kristo Dios og manluwas. Kung kanang imong iglesia karon nga wa mag-ila nga si Kristo Dios manluwas, di na tinuod nga iglesia. Kay ang tinuod nga iglesia nag-ila si Pedro ni Kristo Dios og manluluwas igsoon. Muna maila ang tinuod nga iglesia pinaagi sa batasan, dili pinaagi sa pangalan. Kay daghan ro pangalan. Daghang pangalan igsoon sa iglesia nga gitukod ni Kristo. Nagbutbuot na og butang og pangalan. Muna ang matuod nga iglesia dili nang wali ni Kinit Bustamante nga Roman Catholic. Kay nga naman musimbang Pedro nya kaon bisag unsa. Diha sila nakakorek anang si Kristo Dios ang manluwas, diha sila nakorek. Pero kanang unang nga batasan di mo kaon bisag unsa, ikaduhang batasan dili pangpasimba na pertig yung kuanan ni Bustamante. Una nga diha igsoon maila to ang tinuod nga iglesia pinaagi sa batasan dili sa pangalan. Mao kadto igsoon ang akong tubag sa imong pangutana. Daghan salamat ug sa sunod nga pangutana ato nang tubagon pinaagi ni atong tulmanon pangutana ilir. Akong number 09354922 mao ni kay igsoon ang inyong number, itawag na ko. Kung doon na mo pangutana lang bisag unsa igsoon kay tubagon na to pinasikad sa Biblia. Daghan salamat.